mga classmate, wala man dito ninyo yung klase, no? Karon hantod sa Merkulis, kay ang karon og ugma, gideklara nga walay klase kay tungod daw sa kainit. Nya sa May 1, kay Labor Day man daay na, mo nang sa Wibis pa daw taninyo mamalik. Taas-taas kaya tong bakasyon, no? Pabutan ninyo mangulibo kay magdula sa taninyo. O galing, pinadala ko ni mama og tubig, no? Kay tungod daw sa kainit, para daw dili ko ma-dehydrate. Diba, ingon pa sa doktor, drink water moderately. Grabing biti, English pa. Unsa man ay binisaya na biti be? Sige daw biti be. Unsa may binisaya ng drink water moderately? Kasimpol. Ino ka daghang tubig para daghang kag maihi. Di pataka ra man si biti daw. Nye, kung mali si biti. Sige, unsa man daw clear be? Na basta mali jud na kang biti Maria. Amo to sa lang moderately. Naasa ko muna ba pero di lang jud ako malitok ba? Unsa jud ka na ha? Si Claire wala ka balo. Parehas ta. Wala pa lagi mo nang uli. Wala man tatay klase. Unya pa man mi mo uli kay magdula pa man mi ron. Unsa na mo dala losyo? Hala, murag bayabas man na. Oh, bayabas bitaw. Naay mangga, napoy kamansi. Unya palit mo. Syo, pautanga ko be. Kung nangkala ako kay makatubol lang bayabas. Katubol bitaw. Tunlo nimo ning isa. Hala, Lucio, kadakuha na imong bayabas. Pautanga ko, bis. Hoy, bis na ako bayaran. Anong pareha kadag ko, ha? Hala, biti dili ba ni parehas kadag ko akong bayabas. Pero bawi okay, dako man ang isa. Syo, kanang kamansi ako tanan. Nalungag na na. Oh, luto na oy, tilawi oh. Biyan bibi. Uy, unsa man ang inyong gikagubtan diha? Ali, dudong pawiks. Nagpautang si Lucio og bayabas, mangga ug kamansi. Dara klaro. Tama ni sa mga kadako. Pila man eh. Dus na. Lucio, kana lang ako ang mga sampol diha. Sampol? Tama kay na sampol. Naunsa man na. Sampol may mong gipangita. Kinitkitan man Ano mga kuha Apa pa doon? Naunsa man na. Oy, Ay, wala, sampol ray mong gipangita. Mura baya ka mo bayad. Ina magdula na taninyo kay para pagkatutan manguli na ta. Sige. Lupa, langit, palangit-langit, tatlong itlog, pakalog-kalog, gisi-gisi, papel, kay apel. Ikaw na! Ano bitang giuna ni may mong kagalingon? Play na! Magpakukler! Langit! Pero, lupa, langit. Pero, langit. Tagi ka ka. play na. Sige na. Sige, magyap kog palba. Ang dili mo tunog mong lupa, alot. Ngayon, unsay dili mo tunog lupa? Oh, maana na ito. Lupa. Kukler, nagpakukler. Nagpakir, sa lupag dako. Tika sana po din nyo, pang naugpod mo. Sige, Claire. Pite, dakpon ka. Iphan takag 5. Pag di ka mo tunog mong yuta, dakpon ta ka. Tigasan, bantayan man ta. Ay na diya, isa. Nga ano bitaw ni pilit ka diya? Lupa. Lupa. Ngano bitaw diha ni Katkat na perting apikiya siyang lugar. Uhay, bantay pare. Tigasan kayo. Si Lucio mo gani, oh. Ay na dira. Nga nagdra ka di kat. Tigasan kayo si Claire ba?